ko guys. So, ani kadaghan ang tao karon. Puno kaayo. Card na kay ko guys. Kay. Hanggang kay. Oh, dala nakabipag ba na tayo? Wow. May hangin.
pila doon. Asya, yun na lang. Grabe ang pila eh. Kami rin unahan ka pa pwede. Ha? Kapoy na kaayo. Mauban na mo? Dili. Ang masarap. Lahi. Dire na lang kao sa luyo. Sige. Dire luyo na ko. Ano naman kami tayo? Tindihan yung tindahan na, no? Karon ramampod ni. Pero murag kumahintig ko ang dire. Kanigid ang kusog ng tindahan. Samot na ugma. Ugma pa pug kamuanhi. Grabe na gyud. Nakakaya. Nakakaya ang ka. Busy tayo. Huwag kakaya ang hangin sa electric fan. Grabe init kaayo. Dagan kaayo tao. Dagan kayo ng umpra. Mun sila wala daw kwarta ang mga tao. Daghan man lagi ng umpra. Puno-puno man. So, marag dili gyud tinuod no. Nga walay kwarta ang tao. Naadyo'y kwarta. Manggawas yun na basta Pasko. Ang anong daghan makaayog taong. Perting taasa sa pila. Murag pila ka dupa pa ning aqua. Murag 3 ka oras pa siguro ko ani makakuan. Human. Ang sila Pasko daw, wala daw kwarta ang mga tao, New Year, wala yung mga kwarta. Pero kita man sa ebidensya, daghan kaayo ko an. Daghan kaayo og namalit. Oh, kita nyo. Ang daghanan no. Tapos kayong pila. So, mag-wait lang yun tani. Kaya murag daghan pa.